Nindot ginang magsugod ka diri sa backyard mga bade ba, ginagmay, padurong ka dito sa dinagko kay para maistadihan nimo kung unsa ang mga dapat buhaton. Naatay mga available diri nga mga fertile nga itlog sa ato ang mga egg layer mga bade. Unya og sa tong nagplano nga magbuhi og mga egg layer nga mga manok, mamaligyag mga itlog. Comment ra dira sa comment section or direkta PM sa kuha kay limited ra ni mga bade kay duha ra ka buk ang nangitlog sa tuang para fertile nga itlog. Kay kung plano magunimo nga mag-poultry mga bade, magbuhi kag mga egg layer nga mga manok, dili ka kapalit didto sa mga dagko nga farm og ginagmay ra ang imong paliton. Naa na sila minimum didto mga bade. So bot pasabot ana mga bade, madak-an ka kung didto ka mo direkta sa dagko nga farm. Mas nindot gyud ang magsugod ka diri sa backyard mga bade ba, ginagmay, padurong ka didto sa dinagko kay para maistadihan nimo kung unsa ang mga dapat buhaton. Kaning fertile nga itlog mga bade, pwede ra gud nimo ni siya palumluman sa mga Bisaya nga mga manok or pwede nimo ipa-incubate. Kay ako dira gud ko gasugod mga bade kanang magpalumlum og Bisaya nga mga manok. Hantod karon mo ra gyapon akong gibuhat kung giunsa nako pagpadaghan ning ako ang mga egg layer dire. Kabantay mo anang mga piso sa ilalom, mauna mga bade, gipalumluman ra nako nagbisaya nga manok. Kani sila tanan dire mga bade, gikan ra gud ni sila sa palumlum og Bisaya nga manok. Hinay nga proseso mga bade, pero at least na kay nakita sa imuhang hinaguan.